Asa man kagikandoy, ni uli man kaghubog. No. Oy, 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 oy. Ginagawa mo. Asa man kang upawa ka, parte man imong hubuga. Oy, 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 oy. Say hubog. Unsay wala, gatras-atras, hindi ka naglakaw. Oh my God! Wa, lagay! Sana all. Asa naman imong pustiso? Wa, lagay! Oh my God! Mauna, hubog pa. Wa, lagay! Unsa man yung tawanan eh. Sige, magwala lagi. Paluma-luma, magpahubog. Wa, lagay! Ay, ambot ni mga upawa ka. Unsaon naman ako ka? Wa, lagay! Pagpalit! Balik! No. Balik tuba dito! Tuba! Ba! Ba! Tuba! Sana all. Unsay magpalit, magyaka naman gi ka dra sa kahubog. Okay, what's up mga guys? I-click ninyo ng dula diya sa kuan ha, ubos. Libre na siya. Wa na'y bayad ang magpa-kuan, register. Register na dito diya kay kanang dula mao na'y latest na mo karon nga dula. Tibuok kalibutan, tibuok Pilipinas. Ha? I-click lang ninyo na diya. Libre lagi na way bayad. Kung modula na pod mo, wa po na'y bayad. Sugal mo, wa po na'y bayad. Ha? Basta kay i-click lang yun na dula mo diya taman sa ginhawa kay mao na ang dula na mo karon kuana kining siyatong mao lang to. Daghan salamat kay pag-download na mo ana diha kay wala man ay bayad, pre-register man na siya. Ha? Paki-subscribe dai sa amo ang YouTube channel. Boy Kinots. Palihog ayaw kalimti ha. Daghan salamat. Babu.